Ada kita ini. Hah? Ada kita ini apa? Oh. Oh, yan dapat tingnan ha. Oh. Ikili. Ito nakilid na to. Sige. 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 Ay, magka-unlock ba siya, oh? Sige, salsa. Salsa. Oh, sige. Dari itu alsa. Yan. So, ikuha na siguro ng lupa pag tugtog. Sige. Di ba binba kung sa pagbumba mo? Basi niya puno ng lupa ba? Lagi ba, pag pagbumba mo ba, yung luksa, di ba? Yung puno ito ng tubig, lupa. Apa? Apa? Tatangotang yung lupa na yun. Puno ka na. Munlok sa siya. Lupa lagi. Lupa niya. Ito lagi kain na yung pagbumbayan niya. Kuhaan sa rin ito, tinaw sa. Lauman pa gani. Tulungan na. Ay. Ay, kamu dah. Ay. Ay, amo ba iyad to sa Madrid ya patay doon. Katao ng bomba. Kay mo taas ba pagkuan Puno ka mo. yaon linya bitaw ng kuryente. Yan yan. Pagkuan nila ila pag kuan sumpayan. Bali. Pagbalik nila pagtaod kami sa budsa. Oh. Nanad ako na kami maligo. Kung dito na tayo sumpayan, boy, total bukli ko pa siya. Makakunti nga pa. Sagod. Sigot siya, boy.